Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, in love ra kutob. Ano pa na siyang kaagi karon? Merkining usa ka babae nga taga Dipolog City. Ang ato matatampo nagdasangan nga May. Hi, miss. Nang-apply ka din hig trabaho? Oh, Aw, parehas, tita. Nang-apply masag ko. mao ba? Pwede yung makikila-ila mo. Ha? Nga naman? Ganahan akong kaila ni mo. Awamiga-miga lang at basta daig magasugat sa gawas. Mayag kaila na tangdaan. Di ba? Ako dahi si Jik-Jik. Ikaw? May. Ay, salamat in taon. Kaya nadawat ko sa akong gi-applyan. Magdali ko kay first day ra ba ron sa akong gitrabahuan. Oh, ay! Sorry, miss. Sorry. Nagdanghag man sad ka, oy! Sorry gid kayo, miss. Uy, Oh, May? Jack? Ikaw din eh? Sorry kay ha. Kay nagdali ko kay duty na ko ron. Ako sad, nagdali ko kay sugod sa akong duty ron. Ha? Uy. Mayo dahi kay parehas tang nadawat sa tong gi-applyan. Nakaluyan sa town. O sige na tanak, oy, kay pasig malita. Di ka din sa may sapatos na assign, Jack? O, May? Oh, kun mao, parehas ti Aita. Ni amasag ko din ma-assign. Walang hibaw isa. Magkauban di ka. Mao yun. May, dugay naman kita nga nagkauban ba? Dinhi sa tong gitrabahoan. Wa ka buli sa kong naw? Wa man. Ngano di ay? Wa di ay. Ako, gipulaan ako sa imong naw. Uy, kahilas good nimo. Ikaw ba? Aray, sakito eh. Biag pa doon lang ko, Jack B. Kinaglagot ko nimo. Mura sa kagwapo da. Dili bita ko gwapo. Pero totoo kay. Di ba, ma-inlove ka? Hilas biag nimo. May palayo na ko, B. Mabisit yung ko nimo, eh. Makasapot ko Jack, uy. Hi, May. Unsay toyo? Ngano ni dool man ka nako? Ikaw na ka? Ngano nang uta naman ka? Nung tana lang. Klaro mong kayo nga, wa pa ka makakaon. Kay mura kag iro nga kahambot to, no? Kay baw ka, Jack? Mabisit gyud ko kun mo padool na ka nako. Maglagot gyud ko nimo. Ikaw ba? Sige kag suko-suko na ko. Ma-inlove yung kakadugayan na na. Saba, uy. Hilas nimo. Hey! Pauli na ka? Oh, nga naman. Dungan ta na. Ayaw pagsamok-samok na ko, Jack B. Galagot ba ako nimo, ha? Sorry na, good. Ako rin kang gikomedyahan. Bisa na. Wa ko ganahin sa imong komedya. Dili na mausab, promise. Miga na good kami. Ikaw pa bitas gitrabahoan na to. Ya, mag-away ba kita? Lain kayo. Sorry na ha. Pasayloan lang good ko. O, sige. Pasayloon ti ka.
Pero og magsige pa gani kag binuang nako. Dili na gyud ko motagad nimo ha. Dili na li ko magbinuang nimo. Promise. Day, magsige lagi mo kuyog-kuyog ni Jack. Uyab mo? Ha? Dili day uy. Amigo ra mi niya day. Oh, abi na kong uyab mo. Kay, makitaan mo kita mo nga magsige kuyog-kuyog. Naalay time nga magdungan mi sa pagpamauli. Pero dili mi uyab day uy. Hain naman si Jack. Wa mo ko makakita niya. Day, isa mo ka diha, uy. Kataas pagliog di mo. Nangita kasi mong partner, no? Day. Wa mo ko makakita ni Jack. Hain man ka siya, no? Day off mo gud niya ron, uy. Day of the ay niya. Nga naman, gimingaw ka sa. Ha? Gilaay man ko kaniha nga wa si Jack. Bisag kusog kaayo ni siya magbinuang nako pero gimingaw man hinuon ko niya. Unsa man ni akong gibati niya? Basta May, Okay ra, Jack. wa kami ngawan ako. Ha? Wa ba'y gugapon kay day off na ko. Wa kami ngawan ako. Wa man. Ako, gimingaw ni mo. Jack. Tanayab! Ako na kayo hatod. Unsay uyab? Mauna na doon ang bag-o na tong taganay, uyab. Kay dagan mga tuo nga uyab ta. Maong uyab na lang ang tong taganay. Okay rin mo? Ha, sige. Maumang ka ha. Ha, sige. Uyab na lang atong tawganay. Nga nakikpanuroy man ka na ko din sa Plaza Yab. Abi na ko, ihatod na ko ni Mus Amo. Suro-suro sa gud ta. Ganahan ako nga magkauban tayab. Mao ba? Unya, mag-unsa man ta din eh. Stro-stro nga lang gud ta. Unsa man to istoryahan? Bahin na tong duha. Ha? Hibaw ka, Mi. Ganahan kay ko nimo. Jack, Seryoso ko. Nani mo ang gipangitan ako sa usa ka babae. Buutan o masinabuton. Gusto kong mutugan ka na ako sa tinungan. Na-inlove ka na ako o wa? kuya, wasa na napangutan na ka, uy. Tabagan ang good ko. Dugay na bitang nagkasuod. O gusto ko nga mahibaw sa matuod. Sige na lang, uy. Musulti na lang ko nimo. Bisag, uwaw, pero ako ning angkunan sa imong atubangan. Oh, Jack. Na-in-love na ko nimo. Daan bagid ko. Ngano ni katawa man ka, uy? Aw, katawa lang. Sa una, maglagot ko nimo. Kaysa mo kan manggugaayo ka. Pero nadugay, na-in-love na ko nimo. Mingaon na ko nimo. Nga sa ato pa, yan ko nimo nga in love ka na ko. O, lagi. In love ka na ko bisag may anak ko. Unsay anak? Ang tinuod may
may anak ko nga duha na katuig. Ang buti mong ipasabot nga minyo ka. Dili ko minyo. Pero may napaangkan ko. O nagsabot nami nga magpakasal. Jack, Sorry kayo, Miha. Pero gusto ko nga anis ko nimo. okay ra uy. Mas maayo gani nga nisulti ka na ko daan. Nga wa pa ta magkauyab. Tungod kay naluoy mo ko nimo. Buutan mo ka. O dili ka ang binuangan. Salamat, Jack. Ayaw ka bala ka. Bisag in love ko nimo. Dili na ko ipamugos ang akong kaugalingon. Dili ko gusto nga gubon ang umaabot nimong pamilya. Mi, Bitaw, in love ko nimo. Pero in love ra kutob. Ako ning paningkamutan nga mawa ning pagbatia. Og ikaw, pakasli na ng inahan sa imong anak. Ayaw ka bala ka. Way mausab na to. Friend ra gihapon ta. tinuod? O lagi. Padayon gihapon ang atong kasuod. Og dili na to usbon ang atong tawganay nga uyab ha. Thank you, Yab. Nalipay na lang ko nga gitug-anan ko ni Jack nga may anak di ay siya. Og nagplano na silang magpakasal sa inahan sa iyang anak. Og wa niya pahimusli ang akong kahuyang. Sa pagkakaron, padayon paghihapon ang among kasuod. Og padayon paghihapon ang among tawganay nga uyab. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.